Mahimo nako ang tanan, pinaagi kaniya nga nagahatag kanako og kusog. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Filipos kapitulo 4 bersikulo 13. Kasi natian ni Pablo sa mga kalisdanan, daghan ka yung mga kalisdanan diha sa iyang pagtuman sa misyon nga gisangon kaniya ni Jesus. Apan nahimo niya ang tanan nga numan tungod ni Kristo mismo nga iyang gisaligan nga mo'y naghatag kaniya og kusog. Sa ato ang pagkasumusunod ni Kristo, wala gyud tay mahimo kung dili ta mosalig sa gahom sa kusog ni Kristo. Mahimo gyud ang tanan, pinaagi lang gyud ni Kristo. Inya ikaduha, dili mahimo og taman ra pud ta sa hunahuna or mga tinguha. Kay ang dalan sa impyerno puro ra gyud na mga tinguha, taman ra nas tinguha, paved with good intentions. Pero ang sa langit kinahanglan naa gyud ay actions. Buhato nato, puy-an nato ang gitudlo ni Kristo. Mao ni atong hagit mga kaigsuonan nga mga sumusunod ni Kristo diya sa balaang katawhan sa Dios nga we inspire before we expire. Makahatag unta pud ta og kadasig bisag usa na lang gyud kakalag sa dili pa ta mamatay bisan sa unsang pamagiha, bisan ra diyan sa YouTube, sa Facebook, or sa mga tao nga imong ikahimamat kung asa ka mo lakaw, asa ka mo atong istoryahan na nga ang Ginoo maayo ug maluloy-on nga siya mo'y maghatag kanato og kusog, siya tinubdan sa ato ang kinabuhi, mga dili ta angay mahadlok, siya unta ang maghatag nato og kadasig sa pagpadayon sa ato ang pagpakabuhi kada adlaw.